Sa ninyo, mga panayan, at kunalay ka po ang mga libuto ni Senyor Santo Niño na mga mahigumaon sa kahayag. Pagsipa, kanunay, pagpakiyapon, pagatang pula. Pagsipa sa kanunay. Wala nila yung Brian diha. Puro kili naman sige mo ito pag-itaw ba? Sa ko dagang mga Brian din sa San Pio. Na binagyan si Rowena Capistrano. Binawa pa. Sa manimuhang gandi. Yung sa kanina magpadayan ang inyong pagkatinuod nga diboto ni Santo Niño ng mga mahigumaon sa kahayag. Pagsimpa na ito, kanunay madumingo. Kung sa pa? Pagpaambit pa. Pagnubina. Pangansi ng yapon. Pa. Pagtuman sa pagtulunan sa simbahan. Sakto yapon. Pag wala kayo sa'yo kaning answer. Puro grades. Pero kaya lang yung ibang tubag, wala sila yung mga traditional na kayo. Wala mo palaw-palaw o jutay kabayan sa inyo ang pagbibusog ng Santo Niño. Basta kayo makasayo na mong sinulog, makapanubina, makapabindita sa mga imahe niya, mag-green man ang sitisulo, o palaboy, palaboy ba na? Wala. Kompleto na inyong devotion niya. Kontento na mo niya niya. Abansalihan mo ka mo nga dili ka na makapalangin kaninyo. Putog na pamutin niya sa kalimutan. Tingali ko mamatay, ang inyong lawas putog na sa niya sa cemetery. Hindi ka mo makasaka nga doon sa langit. Kaya nga no? Kung kaya lang inyo ang mga madang sa debosyon, wala ka na kaninyong mag-imog nga kamu tinunay nga mahimog maon. Sa inyong ising kaingon, nagpasaylo sa mga nakasala kanina. Wala maghambing ng paglumod o kayugod o kalibugod. Nagtabang sa mga nagkinahanglan. Ug ang inyong pagkaliboto niya, mag-ayo usap ka mo sa mga yawa. Ayuho ninyo ang yawa o hingin lang? O hingin lang yung mga yawa sa mga pangyawaan ninyo ng mga yawa. Hindi nyo ayuho na ng yawa pagpapasalod niya sa inyong mga kasing-kasing. Pagkanindot kayo ito, kunin na lang ang tuwang pagpadayag sa tuwang devotion ni Santo Niño. Pero ang nakalaot lang, ay lagi kontento na kayo ta. Kung devotion na ni Santo Niño, kontento na kayo ta na makaato sa basilika, makakuyog sa posisyon, makadagtutong kanila, makadala sa nagimangin na itong iwara-wara. Ano na ito ang devotion niya? Makapalangin ka rin na. Anybody can do that. Pero pagsunod sa kahayag ni Kristo, naging pagbiyak o pagsalikoy sa sala. Ako piniling mensahe karon, repentance. Biyayan sila kay hapit na maghalik ang Diyos. Kung kamo diboto ni Santo Niño, apan wala mo biyak sa pagpapasala, wala. Piki ang inyong debosyon. Dili tinuod. Ang pagpakasalagod, buhat o salag, labihan man lamihan, labihan man trilinga, labihan man nindota, exciting kayo sa tanan, di ba? Sumala, kung mutaya mo, shoulders, triling kayo sa tanan. Dayaan pa hindi. Hindi, magkawas sa dyan. Magkawas naman. Magkarga lang ang duha ka ng mirogs. Ito makadaog ko eh. Triling kayo sa tanan. Basta madyong. Pag binutagay ko na, kalisog. Ay triling mag-ayon.
Kasi nagani ka na magkabit-kabit. Ang katrilinga. Sakpan pamihan ka ron o dili ba? Ana, katrilinga ka sa tanan. Pero pag binuotan ka, you stick to one. Kanawa, ibon ng asawa mo, pagkapuula, pagkaway lamig. Yung pinaninimaho ng agupog pa. Mga ng sok. Pula na kang sinimot, mga ng mahua. Mga is pumunta na Yes, wala sa bago. Way lamig. Man. Pero, musulay ka. Musulay ka. Wala ka sa piyo, Miss Liesel. Wala na ipo po namin. So, ako ko rin yung kuwanan. Pero titrilinga. Pa, ay lang, di masakpan. Masakpan na, oh, dara-dara text ni mo ay. Dara. Sakpan. Diyan sa kita mo. Nahigugma ba ka sa kakayan niya ng Kristo? Nahigong pagpapilin sa pagpapasala? Iring-iring man o iro-iro? Tawa-katawa lang mo. Bato-bato sa langit yan eh. Ang tamangan, saan ka magalit? No? Pigiin yung mga dibuso, kumao ka na. Ikaw, estudyante, iboto ka ni Santo Niño. Kung dito na mga sigilag, suroy-suroy. Ya, sigilag, tanaw sa mga gansit niya, rin panahon sa exam, hala, kabuang kong pangupya, sigilag kong pangupya na sa sigilag niya. Pili ka ng iboto ni Santo Niño. Bisan sige pag-akin dito, sige pag-wara-wara, hingin sa inyo sa mga estudyante, ini. Dito ganin ko sa kuhan ko, no? May mga sa radyo ganyan, ay mga nag-uniforme ko ng green, sige nagkatabi, samtang nagwali ko, ha? Ay kung dito lang sila, nag-selfie sila, i-post nila silang Facebook, nanapa-napa nila sila, religyoso na sila, mahalangin na sila. Kung ano lang ginawad ako, I can go on and on without examples, pero kamo na sayo. Ang tinunay, na sumusunod ni Kristo, katungad na o kagana na mubiya sa pagpapasala. Nibiya nung galing sila si Simon o si Andres sa ilahang panagat. Nanindog ito, panagat na galing ito. Nibiya na ang makasunod ni Kristo. Lakip na si Juan o si Santiago. Nibiya nila ang ilahang sabayan, bukod, amahan para masunod ni Kristo. Kamu, sa inyong nibiyaan para masunod ni Kristo. Kung menos ang sala ginuta, ano nabiyain yung asawa, ano nabiyain yung bana, napili ng diha. Palahin na niya kung musaya-saya yung isang nasilulog ka mong alauna, pero hinaot nga, hindi ko mamunong nga mauna na niya. Palahin sa pagpalikamot sa pagniya sa pagpapos. Miss, sa balay ito man ito, Miss. Hindi kita, magpapansin. Nagatuwag ko sa Diyos na mga na magagawa sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta. Tukang sa Kristo na nabugtong higunato, hindi pa nakakot sa langit sa Espiritu Santo, na namin na niya yung nabirin. Isang ito sa sobrang ni Poncio Pilato, nalasag sa krus na matay ang bilubong, libunsan sa mga pinatay, sa katulog adlaw na banaw. Sa mga sa langit kung nagalingod sa tuos sa Diyos na mga na makagawa sa tanan. Hinag ito ubarag siya ang paghukom sa mga bungin sa mga pinatay. Nagatuwag ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa pangkinan sa mga santos, sa kapasayuan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas, o sa kinabuhin tayo. Ang nagkukahayag sa pagtuo, mo'y nagkaming kinato, na niining altar. Iniusan niya sa pagtuo o sa buhat, pangayong samahan, na itulog niya ang ating mga pangamuyo. Kung wingon kita, alang sa simbahan, niining atong kalibutan karon, nga ang iyang mga pangulo malambusong magsangyaw sa maayong balita. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan kamatian. Alang sa kanasuran nga wala pa masangyawi, nga ang katawhan nga nagpuyo sa kangit-git, makakita na sa kahayag sa pagtuo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan kamatian.
alang sa kahiusahan sa mga Kristiyano, nga ang mga panagbahin-bahin nga mugna sa tao, maalim pinaagi sa kamatuoran o sa kaluoy. Mag-ampo kita sa Ginoo. Pamagiya kami. Alang sa salugoan sa Diyos, Teofilo Camuno, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Pamagiya kami. Alang sa mga magtotoo, nga mihalina, nga si Kristo mao'y ilang matuod nga kahayag o kaluwasan, mag-ampo kita sa Ginoo. Na nagsasakatuan sa mga nag-birthday o nag-anibersaryo karuhan lawan sa Talisay sa Enero. Ito mga naghangis mga mag-ampo kagagi pasalingan na itong iampo. Ngun man ang mga seminaristas dili sa tuwang Archdiocese Seminaries na naging mo karoon sa ilang Vocation Week na itong mga parokya para pangampanya o musulog sa seminaryo. O ingon manasab ang mga mahigugmaon sa pulong sa Diyos. Kaya karong Domingo ay mga itawag The Word of God Sunday. Sa tuwang Pilipinas, mga National Bible Week. Kung inaapon nga ang tanan nga mga kasulugan kami sa Santo Niño, kaya kasagaran sa mga parokya, mga Fiesta sa Senyor sa karon. Maghimong kanina tinudanan yung nalipunta niya. Magalang sa mga ito, magkatiwan at isa ni sa kapanag pangalian sa inahani sa Senyor Santo Niño, ang bulahan ng Birenta niya, pinangin sa Panginoon. Mga himalay na maniya, tulog ka sa grasya, ang ginawa ng mga kanina. Bulahan ka sa mga bayang talan, bulahan ang pugat sa tiyan mo sa Jesus. Sa inahan sa Diyos, iyang po kami mapasasama, karoon sa tao na kasama kamatayan. Ang mga sayod ka sa mga kinahanglan, bisan wala pa galing kami mulitok o pulo. Ipagita ko sa bangin mong kaayo o kaluoy sa imong katawhan na nagkatigong o sa hindi ko sa pag-ampo, pinangin ni Kristo na among Ginoo. Isul, pag-ako kamorin ng ang pagiging sa Kristo, nawakin ka sa naging amahan na magkagagahong sa dalan. Tawad ang kita sa iyong sa pagsusulikan sa mga kamo. Alang sa pagdahil ka mamaya sa ngalan. Kung ginawadawa ka nga maluloy ng among mga hanan, sa pag-santos ka namo, imutang itugod nga magluwas ka namo, pinangin ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manang kaninyo. Ibayaw inawa kasing-kasing. Salamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Sa
mag-aagawang sa tanan. Ang ay matarong ngayon nga, pasalamat kami kanimo, kalunay o sa talang labi. Pinangingin sa Kristo, imong inipugmang anak. Siya mo ang pulong, pinangin kaniya, imong gibuhat ang kalimutan. Siya ang malulubos, na imong ipadala kanamo. Siya na imong may lawas. Sa gahom sa Espiritu Santo, na imong tawag ka ni Maria na ulay. Tugod ka namo, pinupasa sa krus aron pagbuntog sa kamatayon o pagpadayag sa pagkabanhaw. Sa iyon, ituman niya ang imong pag-uod o ipananiya niya ang usa ka balaang kagawahan anan kanimo ug busa uban sa mga anghel mga santos sa langit. Nag-aawit kami sa imong himaya sa usa ka tingog sa pag-ingon. Santo sa ikaw, ginawang tubunan sa tanan ka santos, ipadala ng mga espiritu at pagsantos ini mga gasa, ang na iyong kinialang ka lang mga lawas sa dugo niya sa Kristo, among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyong galingon, biguha sa iyong upan, ipasalamat kanimo, ibigan sa bihatan ni hiningan sa mga tinunan o nimo. Dawal na kini, bibiyong na tanan o kana. Kaya kini, mga kong lawas ngayon tugyan, anan kanini. Sa samang pangita mo sa panihapon ni Kuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usap. Mihatag niining nga sa mga tinunan o bimo. Dawang ta kini o Panginoong kong kinanti kanini, kaya kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunay nga masabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo, alang sa dinang mga tao, aron ang mga salam mapasayo. Buhata kini, aron paghandong kalangko. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandong
sa kamatayan ng pagkabalang ni Yesu Cristo, nagkahalan kami kanimo amahan, ninipan sa ginabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo, tugod kay imo kami giisip, na ang ngayon nga mo ang tubang o walagan kanimo. Imo kami nga mga lawan, sa lawas o dugo ni Cristo, magkayo sa liha sa Espiritu Santo. Hindi mo kami ginawang iyong simbahan sa tibuok kalibutan. Iyong mahigpit kami niya sa Kugma o Bani Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, Medifil ang kakapag ang Obispo sa tanan ng mga pari. Hindi mo kami usama ang mga igsuot na nangamatay. Ipinagkato mga kipamisan na makalal. Alagsab ni Agustina de la Serna o itong mga mahal sa ginagawa ginagunagan nato. Wala na sa tao ay naghandog. Ito nangamatay sa Lino, sa Turkey. Mamatay sa new coronavirus sa Wuhan, China. O iba na mga nangamatay sa disgrasya. Ito mga nangamatay kulikan kaya naghiko. Wala na sa paglaw. Ang ipit na ilang ginagawa. Kaya silang tanan sa pagsulong sa kahayag sa iyong lao. Kung kaluhin kaming tanan, yan iyang mga buhay pa. Mga dibuto ni Santo Niño. Yung mga kailangan nga makawit sa ginagulog pa ni Maria, ang inahan nga ulay sa Diyos. Ni San Jose, iyang bana, kuman sa mga apostol, ni Santa Teresa ni Avila, ni San Pio, San Pedro Lucia, usa ng mga santo sa nagatuman sa mga kabubuton na sa katulingan. Upang kanila aming kang daigulog aming kang himayaon, pilangin ni Yesu Cristo, imong anak. Pinangin kaniyo, bala kaniyo, diha kaniya. Diha tagilan kaniyo magagahong nga amahan. Diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang kanang dumugo himaya, hangtod sa kahangturan. Karoon mag-aampunita sa mahal, tumimik ka ng mga pulong na gitulog ka natin sa antong panagobos. Deliver us, Lord, we pray from every evil, graciously grant peace nowadays. Thanks by the help of your mercy.
we await the blessed hope of our Savior.